Sige. Tara na. Asam tagi dire? Nara ka edit eh. Oh na. Diri tagi? Ano to kakala? Tagi. Manglugsong ta dire? Alak ka lugsungon kay no. Sige sige. Mga bay. Manglugsong Mga ni. kakak mga bay. Diri mo nanulo gabi kaka? Nanulo sila gabi ka ng lawa. Lawa man na sa amo. Sa inyo kaka. Tara, lugsungon kayo. Okay kayo, padidita. Dagan tabang. Mga langit, agoy akong bilbil, buyug-yug. Okay kayo. Live show. Okay kayo. Nakadagan ko. Toy bata na nawag. Dito sila, tora oh. Okay kayo. Tora ilang tent. Okay kayo. Live show. Uy, asa naman ko nag-atubang? Asa ilang tent? Oh, tora. Oh, nara. Naka 4.1 na siya. Na zoom. Oh, karon. Sige, padayon mitos kakaw. Ligway mo? Kisay gatigway, ani gitigway na ni mo ko yung kanding. Mga nakay dagay ni ay. Hala, my God, ikata maligid ani bakilid. Okay kayo, pura buyag. Nguha mi kakaw. Di man ta maligid kay na may dinaruhan. Mura siya hagdanan. Hala, lugsungon kayo. Tuwa na sila sa ubos. Alin na mga bay. Manguha na tag kakao. Asa man dapit kuy? Di ay gadaro. Ay, Diyos ko. Sige. Para makakaon tag kakao ani. Kisa may mukaon di kakao. Diri, kuhaan ta mo. Lah, akong sinila sa puno naglapok. Puri buyag. Hain man mo, wala ikog biyai. Jesus Christ. Tara. Kung sinilas, bugat na kayo. Hawid ta aning kasagbutan, kamay slide ta. Tagin sa mangingi sa ako. My God. Nakaihi na dito sa kalibunan. Buyag. Tara. Tara ang kakao. Hinog koy. Isag ka ng gulang, ganahan ko. Kanang gulang. Yan naman, di mabira. Ito. Atong birahon. Kanay, kanang sa ubos kin. Tanawa daw kin. Ay, dagko mo na sa gulang na siguro na ba? Kanang gulang, lami man na kuy. Aman, ay mo na ko, abi. Pakita diri. Oh, dara. Tara mga bay. Dara. Nabardaw. Tulo. Hala. Sa ako. Kito gulang mo turay. Turay gulang mo kana kuy. Kuy to na lang nato taraw kawayan ko ato. Tay kuy taraw. Kana atong dugoon. Morning out. Lima. Kani dili pa ni gulang, ganahan man ko gulang. Gulang. Ha? Dako naman. Kaon ko gulang, ganahan sad ko. Ato. Kung hero ba? Oh, tuktok ka daw. Hilap man, lahi man. Lahi. Alam mo, hinog, mga hinog. Ano ka na? Tara, doon ka buok. Tara, kampon. Huwag kayo mamulak dito, Mak. Oops. Okay, tapay isa. Tara. Asa isa? Tara ay, dako kayo ay.
Ito nang gud sa pungango. Tara. Ito na. Kanang sa ubos kato ba di pa to hinog. Sila ko man. Kanay lang dahon ba. Kana oh. Sorry sila. Ang gulang. Sulay daw buak. Kana oh, gulang nakainikin, kanikin kuan nikin, ganahan kuan ning nganikin. Ano? Oh, kana ako'y kaon ana. Akoy. Awas ako'y kay basi mabuklan ka koy. Kabayo. Apa yung iring? Oh, kana hapit na isa pa. Biglat ko yung pala. Ano ka? Ay, duwa lagi ito ng... Ora, kuy. Ang tala na. Daw mo daghan ko eh. Gusto lagi ano ko. Wala lang hinog. Turo na sila sa dahon. Tara. Tara. Takas. Ayun sabot. Oh, dia buya. Kari tabay din ni Ari. Dili mo mga bo. Nama lagi gripo. May baki. Bagag kuan ang gas. Dara mong kuha. Na, dara ang kakao mga bay. Mga kawatag kakao. Nunga sa bumi buntod. Manamig lugsong tungas na pud ni. Mga kabangas. Ang bigay ko usabi ko eh. Parang lisod mo ka. May kanang dako ako be. Sige hala ka ni kay kuan kay tambok kay ba. Dagan kay sulom. Dara kakao mga bay. Kaon mo. Napunog lapok akong sinilas. Ay my God. Saman. Dahan tagsulan dahan tagbag. Tungas buntod gani halugsong lami kay padidit. Pero tungas sa pud. Ay no. Exercise pa more. Sa yung kabuntagon. Oh my God, ay daro. Mangdaro sa ta. Ihangak uri ko. Oh. Tara sila dito ay. Pikas buntod sila. Kami di pikas buntod. Kani way hinog ni bebasa. Nagagbunga ay. O pa hinog. Napay bulak ang mga lubot. Pag wa na'y bulak ang lubot, laya na. Kana hinog na. Bayabas. Tura sila. Tura ang tent. Bikas buntod sila kami dres bikas buntod. Grabe exercise. Tara. Ala laki ni. Oh. Bayi kadto may laki. Hangak. Saan na yung tanada? Ang kaka? Turay, dito mi sa ubos ng nguha mga bayan. Sa ubos. Kawatan timog. Kawatan timog. Kakao. Kakao. Mga kawatan. Og kakao. Pinabot. Sila ra. Mantay ka koy. Nanangid man tas punuan.
Lah, kahangak. Klaro kay kong hangak. Hello sa di sa imong mama oh. Hello sa imong mami. Kuya. Hala, ang katawa nila dungog kay diri. Oh. O sige, din hinarami ko to mga bay. Sa muna ang view diri sa palibot. Oh. Pwede mo kumari mo drivers namin sa kinan. Oh, kay di madag baklay. Yung daglakaw. Pero kung usa ka, okay rasod ni. Naapoy ko ano? Na dagom na no. Kawano na sa pero ngit-ngit aw hayag kay dito. Dunay kuan. Duna nay adlaw dito yung sidlak. Diri sa amo wa pa kain sidlak. Sige, bye. Siya may. Nga ang tagkakaw. Dara. Sana siya dahil ka na perfect. Wow, perfect tong pagkabat. Hala. Wala ka na, lamin na siya pagkahinog. Oh. Ni kauna inday nga biya. Muram ko na siya ka ng manggo. Nga bili na dayon. Ang kanang imo day o murag nin lami. Kanya ko kay hinog ka. Ito daw. Tama, Pi. Nara o Jill o. Kana day. Kanya lang. Nga ang tagkakaw. Babagay. Bi pagkuan na. Kakao mukbang. Kani imong ano i-script na nimo. Ang liso, wa man ni Tambal unod. sa Ang cancer. kanang way unod, ilabay lang. Wala ni unod ay. Kanang kuan. Unsa kani atitsa tambal sa. Oh, iyan ang kutkuton na ihampol sa tutoy day. No bo? Muna Tambal daw sa breast cancer. Kaning iyahan kaning murag tagok-tagok niya. Oo. Hining ko am lawas. Iyan tanang lagaon inomon. Hain man to. Imo abi ako ikaon, di ka? Gamar lagi wala na nga tilain mak. Mga gulang pa lang kay guwang. Gisud og ulod. Ngon ato katong atong green. Isulod og ulod. Kanina ni gisud. O kani wa ni gisud. Sapal. Wow, patila ko. Mama. Hmm? Ato nang kuan unya. Na-iPhone. Mura na siya mangustin og lami. Mani kapihon sa akong lula, ibulad niya ni ang panitan. Ko ano din sa ngagon. Wala gibayad ang kakao no. Wala doon kay Sunod kuan man na. ko. Exotic. Naay dalan nga tumaka. Oh, nagkalidigid daw ko. Nugtungon kayo. Dito ang balay sa una. Yan may tabay dito na bili po. Ang sani na ihos. Mo bitaw na ilang gihakutan diha giamong gihap. Be, ato na tong kuan kini Ikunik sa baboy? Na may kamera. Oh, ang saman? Kining iro ako na. Kamiray sa ako dong Ken. Sige. Akabugat dahil eh. Yan Yan doon kamiray sa amin ni. Oh, sige. Kuan kay mag herbalist sa amin diri kay na ay midwife. Yara. Mangita sa taglain day, kulang pa na no. Kato nang paliguan. Kanya kuskus mo na pa gabi siya magihimo siya. Agapon. Inday nga. Kani mo man ni diri day no. O kuan ka nang udlot gid unta ka ng bata pa jud ba? Sige dong mag-start. Bidiri kuno sa kuan diri sa kamaisan, naidagan sa kamaisan. Natuluag singot ako mata halangay. Oo dong. Diya sa Ano ta day? kamaisan. Sige dong pag-start na diha dong camp. Mangita mi ka ng hair Lang biragod akong jacket lang. Bal para sa mga iro in Dubli naman yung jacket kay tugnaw kay gabi mga bay man ni. herbal ang Dubli among jacket. factory. Bira lang ga. Siya pa. Bira palihog lang. So ayan. Si Madam si Inday Ngabel no. Dubli among jacket kay tugnaw kay gabi ibay. So, ayan nalak kani ko ani ay. Maghanap kami ng herbal. Paluguan nila si kuan kay bot. Kami food trip mi diri sa Kakao. Sila po dito food trip po sila sa kuan kining singan ani sa ipaligo sa iro. Diran sila na. Diri kanila lang diri. Kaon po kag kakao lang? Oh? Di man kakabaw mo kaon ani. Brandy. Di man kakabaw mo kaon ani. Nakitaan mi ninyo dito pikas buntod? Nakita niyo nga. Lusungo na lagi dito. Nam di payag dito, kisam to payag ticha.
Sila to dito. Lain po na nga tenant day. Ah, Nag-ugmad sa yuta diha sa Sikas. Dara ay mao ni siya day no. unsa mo nag-mountain trip lagi mo diha? Minyak. You slain the enemy. Oh, mo to? You have been slain. Ah, you have slain. Oh God, wa ko ilamag mo Mobile Legend oy. Pwede itong kainin. Kato akong duha ka laki koy. Mayo kayo ana. Mobile Legend? May kay namang gugoy kuan, namang kuy wifi. Ay, Ginoo, wa na mahimong trabaho, sige lag email. Gani. Nya makadungog ko. Nay, di ko nga may minyaw. Musud ako day. Kusog kayo. Ansud akong You slain the enemy victory. Kusuga. Nay. Kung duha ka laki. Nga email lovers. Nakadula man ko ato ma. Ayaw nagsuon si mga kuya day. ang tawag na victory no. Ngayon ko lang Kaduhara nalaman na ma. ito pala ay Naka-victory ko ma. Pangligo sa aso. sa Naka-victory lang. Wala na ni ang unod. sugat no. Kani man na ni. Or meron kang kurikong sa bukong. Isakto na ni day. So, ang ganunin siya sa kamay. Victory ko. Nya ipuga sa kuan, iro. So ganunin siya sa kamay no. Kanang dikdikin. Or yes, dikdikin siya para this is You have been this idea is galing ay kang Inday Ngabel. Kinsa man tong bisita nyo dito na may motor? Ito yung mga taga dire ra gud day. Ah, laagra. Kung dikdikin ito, mas maraming katas. Gusto ko ng maraming katash. Ato ni ibutang sa tilupin tsa. Asa day? Paning kakwaw. Oo, ako ra ana day. Ito, ganito ito. Ang halaman Ali na. Kada ano kasi ayan. Dara itong asong to, ito ayan meron siyang sugat, meron siyang Di kagit. akin na. Kagit na pero minindot na iyang buhok. Sige, bye. Di